Human sa pagsugat sa bagong tuig, ang mga tambalanan dinhi sa Sugbo hingpit na usab nga nangandam sa nagsingabot nga Sinulog Festival o Fiesta Senior. Si Nico Sereno sa uban pang mga detalye. Hangtod pa sa Enero 4, mulanat ang Code White sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Kini ang pag-isa sa alert status sa Department of Health sa mga tambalanan nunod sa kasaulugan sa Kapaskuhan ug pagsugat sa bagong tuig. Ubos ni ini, kansilado ang tanang leave sa mga personnel aron pagresponde sa unsay mahitabo. Sama kagabi sa pag-atang sa mga mabiktima sa pabuto. Human sa Enero 4, ilibkas rasud sa pipila ka adlaw ang alert status. Kini aron makapahuway kadali ang mga personnel. Apan human niini, iisa ra sa pagbalik ang Code White agi og preparasyon sa sinulog. Mag-end yun siya sa January 4. Pero kani magbakasyon lang gamay ang hospital in preparation sa atong sinulog, mga 1 week after sa atong New Year, mag-Code White na pud mi for the preparation of our Pit Senior. Tungod sa gilaumang pagdagsa sa mga bisita ug turista sa Sugbo, alang ning dakong kalihukan, mao nga kinahanglan nga alerto ang mga ospital. Gikan sa mga medical emergencies ngadto sa mga mass casualty incidents, preparahan nila. Mas mag-andam gyud mi sa mga inaning mga occasions kay milyon ng atohang mga bisita dire. And since we are only the level 3 government institution, so we are mandated to accept patients of all ages kung unsa man gyud ang simba ko nagi mahitabo nga untoward incidents. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.